searched the world, but it couldn't fill me. Man's empty praise and treasures that fade are never enough. Then you came along and put me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. And I'm not afraid to show you my weakness, my failures and flaws. Lord, you've seen them all, and you still call me friend. 'Cause the God of the mountain is the God of the valley. There's not a place your mercy and grace won't find me again. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn graves into gardens. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the only one who can. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Mayong adlaw kanatong tanan. Nagpasalamat ako sa Ginoo sa kusog nga iyang gihatag kanako bisan pa kaninyo nga makakita ni nga mensahe. Ang ako mga pagampo nga ang balang espiritu may mogiya kanato karong adlaw
bisan sa atong pagpadayon sa pagtuon sa iyang pulong. Sa dili pata mo padayon, magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo nining panahon nga imong gihatag kanamo. Nagpasalamat kami tungod kay bisan tuod ang among palibot karon, nagkaguliyang na, apan ang imong kalinaw mo imong gihatag sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Nagampo ako nga karong adlaw nga ang tanan nga makabati ug makakita nini nga mensahe nga ikaw ang mopagaan sa ilang mga kasing-kasing ug unahuna. Nagampo ako nga imo akong gamiton nga bisan sa pagpasabot kanila sa gipadayag 18 na kining mensahe imong gamiton aron nga mas moinit pagyud ang among pagsunod diha kanimo. O kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ato lang balikan sa makadiyot ang Kapitulo 17. So, kining Kapitulo 17 o 18, mao ni ang katapusang bahin sa 7 ka tuig nga tumang kalisod. Gani ako lang usbon sa pagpahinumdom kaninyo nga ang 7 ka tuig nga tumang kalisod o Great Tribulation period, nagsugod kani sa Kapitulo 6. Ato nang nagihan ang mga nagkalinlain nga mga trompeta nga inigtingog ni ini, mga katalagman ang moresulta sa tibuok kalibutan. Gani na gibubo na nining panahon na nabubo na sa Ginoo ang iyang 7 ka katapusang panaksan, no, katong katapusan niyang kasuko sa kalibutan. Kung imong tanawon ang iya gayong katuyuan nga ang mga tao nga nagpamarka na nga atong natun-an sa Kapitulo 13, nagpamarka na sa marka ni Antikristo, gitagaan paghihapon niya og tsansa nga magbasol ug maghinulsol sa ilang mga sala. O gunya ato usab nakita nga bisan tuod sa pagkontrol na ni Antikristo sa tibuok kalibutan, daghan paghihapon sa mga tao ang mipili nga dili magpamarka tungod kay gusto nilang mubarog ug mosunod ni Ginoong Hesukristo. Gani ang resulta niini mao nga sila pagapatyon. Sa Kapitulo 17 gitun-an nato kini nga ang nakita nga panan-awon ni Juan mao ang usa ka babae nga nagsakay sa likod sa usa ka mananap. O kini ato nang nailhan nga kining babae mao kini ang mini nga propeta nga usa ka hinuusa sa tanang mga relihiyon sa tibuok kalibutan nga gitawag natog ecumenical movement. Naghiusa sila ug unya tungod kay si Antikristo man ang nagkontrolar bisan pa kanila, sumana nga ang ilang gisimban ining panahona mao na si Antikristo ug si Satanas. Ug ato nang natun-an nga sa dihang napusla na ang maong religious organization, no, labi na ang nagpangulo niini nga mini nga propeta. Usa kini ka relihiyoso nga tao, no, religious leader. Ato nang nabasa nga siya gikuha na, no, gitanggalan na siya sa iyang posisyon o gunya ato pong mabasa nga tungod sa grabe nga pagkadautan niining syudad nga gitawag dinhi og Babylonia, tungod sa pagkadautan tungod kay sentro man kini sa hiniusa nga relihiyon sa tibuok kalibutan. Gani atong natun-an nga ang usa sa ang pinakarason nga gipangitaan sila sa Ginoo mao ang ilang sala sa pagpatay sa mga propeta ug bisan pa sa sumusunod o katawhan sa Dios. So man igsoon ang Great Tribulation period, ang panahon sa tumang kalisod sa 7 ka tuig nga wala pa maagihisukad sa tibuok kalibutan, ang usa sa mga target niini nga pamatyon mao ang mga Israelita nga misunod ni Ginoong Hesukristo. So karon atong tan-awon dinhi nata sa Kapitulo 18. Kining Kapitulo 18 kabahin kini sa politika ug ekonomikanhon nga pagdumala ni Antikristo. Ug unya ang iyang headquarters niini diin siya nagbase mao kining syudad nga daplin sa usa ka suba o duol sa dagat, tungod kay atong makita karon nga kini nga syudad sentro usab sa patigayon. So atong tan-awon karon dinhi sa Kapitulo 18. Akong basahon sugod sa bersikulo 1 hangtod sa 3, nag-ingon dinhi. Tapos niini, nakita ko ang laing anghel nga nanaog gikan sa langit.
May dako siyang gahom og nahayagan ang tibuok kalibutan sa iyang kahayag. Misinggit siya, napuka na gayod ang gamhanang Babylonia. Karon nahimo na siyang pinuy-anan sa mga demonyo og aptanan sa mga daotang espiritu og sa tanang hugaw og dulumtanang kalanggaman. Kaya ang tanang katawhan nakainom sa isog nga bino sa iyang kamahilawason, nakighilawas kaniya ang mga hari sa kalibutan og nangadato ang mga negosyante tungod sa iyang nagpatuyang nga kaulag. Sa akong usbon igsoon nga kini nga syudad sa mata sa Ginoo, gikumpara kini siya nga ang Babylonia nga sama sa usa ka prostitute, usa ka babae nga mubuglim lupad nga nagbaligya sa iyang kaugalingon. Gani gihisgutan dinhi nga tungod sa kadaotan niini nga syudad, mao nga ang tanang pagsimba og mga Dios-Dios, bisan pa ang mga espiritista ug uban pa nga mga gihimo sa mga demonyo naa dinhi na sentro. So nag-ingon dinhi nga sa bersikulo 3 nga ang tanang mga leaders ang hari sa tibuok kalibutan, no, nakighilawas sa ato pa ang impluensya ni ining Babylonia dili lamang sa religious aspeto sa mga tao, kundi bisan pa sa ekonomiya o sa politika. So, tungod kay mao man ni ang sentro ni adtong panahon sa pagdumala ni Antikristo, mana nga mabasa nimo dinhi nga daghan ang mga negosyante nga nag-iyon dinhi nagpatuyang sa iyang nagpatuyang nga kaulag. Sambot pasabot ini igsuon nga padayon sila nga nag-exploit sa mga tao gamit ang nagkalinlaing pamaagi aron sa ilang pagpangwarta. Og tungod niini nadato sila pag-ayo og nag-ingon dinhi nga na-influensyahan sila nga bisan pa sa mga material nga butang nga mao'y gihimo nilang ilang Dios. Igsoon sultihan ko ikaw nga kung unsa ang klase nga Dios nga gisimba sa usa ka tawo, kung magsimba siya mga Dios, dili kalikayan igsuon nga mosunod usab ang iyang pagsimba sa mga material nga butang nganuman. Tungod kay si Satanas bisan sa iyang pagtintal ni Ginoong Hesus, iya nang gi-offer ang tanang kabtangan ining kalibutan na ang tanan nga bahandi apan wala kini dawatan ni Ginoong Hesus. Mana nga kini nga syudad, ang tanang mga negosyante sa tibuok kalibutan gusto nga moanhi dinhi, gusto nga moapil sa tanang mga negosyo tungod kay mao ni ang sentro sa patigayon. Dinhi nata sa bersikulo 4 ug 5 atong mabasa dinhi nga ang Ginoo mitawag sa iyang mga katawhan. Akong basahon sa bersikulo 4 ug 5 nag-ingon dinhi, unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, katawhan ko, likay kamo kaniya, bulag kamo kaniya, ayaw kamo pagpakasala uban kaniya, aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Kay misangko na sa langit ang nagpatong-patong niyang mga sala ug nahinumduman sa Dios ang iyang pagkadaotan. So dinhi niingon si Juan ug iyang gisulat nga mao ni ang giingon sa Ginoo. Giingnan niya ang iyang katawhan. So kinsa man ni nga mga katawhan? Una, ang mga Israelita nga niining panahon na ila nang nakita nga si Jesus giday ang Mesiyas nga ila nang gihulat. Ug tungod niini nagtago-tago sila. Pero niingon siya sa iyang mga katawhan, ang mga tao nga miila ni Ginoong Hesus nga ilang manuluwas o Ginoo bisan sa panahon sa 7 ka tuig nga tumang kalisod. So niingon siya nga kinahanglan nga mubulag sila, dili sila muipon. Nganuman kay nag-ingon dinhi nga dili sa gusto nga sa iyang pagpahamtang, sa iyang paghusga niining syudad, no? Sa dihang ipahamtang na niya ang silot, dili sa gusto nga ang iyang katawhan maapil. Sumapo na igsuon ang punto
nganong sa panahon sa 7 ka tuig nga tumang kalisod nga kita nga mga nag-alagad sa Ginoo, ang mituo ni Ginoong Hesus nga atong manuluwas sa Ginoo, wala na nining panahon na. Sakgawon na kita, no? Iyan ang i-rapture ang iyang simbahan nga naman tungod kay ang 7 ka tuig nga kalisod mao'y pagpahamtang sa Ginoo sa tibuok kalibutan sa iyang kasuko ug sa iyang silot kay sila ang tibuok kalibutan misunod man ni Antikristo. So mana nga niingon siya dinhi sa bersikulo 5, niingon siya nga misangko na sa langit ang ilang pagpakasala. Inumdumi igsuon nga wala gi ignore, no? Wala gi pasagdan sa Ginoo ang kadautan sa tao. Pero kita nga tao tungod kay limitado lang ang atong kaalam. So manausay mo intang nga nganong ang mga dautan nangadato man sila. Nganong kadtong nagtudlo sa dili sakto nga pagtulunan, sila naman hinuon ang gipamati sa tao. Hinumdumi igsoon, niingon na daan si Ginoong Hesus. Nga daghan gayud ang mamati sa mga mini nga propeta, tungod kay ang ilang ihatag nga mensahe, mao man ang mensahe sa pagkahayahay sa kinabuhi, sa pagkadato, ug sa walay problema sa kinabuhi. So mana nga, dinhi makita nato nga ang Ginoo adunay sukdanan. Gani ni sulat si Pablo nga tungod sa gugma o sa pasinsa sa Dios nga kita naluwas, nga ang iyang paglangan-langan kung sa pagpananaw pa sa tao nga murag naglangan-langan ang Ginoo, pero sa iyang paglangan daigsoon gisulat kini ni Pablo nga dili siya gusto nga nauntay bisan usa nga mapunta sa impyerno. So manaigsoon magpasalamat yun ta nga wala mo balik ang Ginoo sa 1980s. Kay kung nibalik pa siya, no, dili ko maapil nga makabaton og kaluwasan. So manaigsoon, ayaw lang yung kabalakang nga kung imong nakita nga murag ang kadautan maoy midaog sa atong palibot. Apan hinumdumi igsoon nga moabot ang panahon nga mayon ang Ginoo sakto na panahon na sa pagsilot. So dinhi tatanaw na to sa bersikulo 6 ug 8 nagyon dinhi. Buhata kaniya ang gibuhat niya kaninyo. Balusi siya og doble pa sa gibuhat niya kaninyo. Puna ang tasa niya sa ilimnon nga doble pa kaisog kaysa giandam niya kaninyo. So dinhi sa bersikulo 6 niingon ang Ginoo nga kung unsa ang ilang gihimo sa ilang kadautan labi na sa katawhan sa Dios, ningon ang Ginoo nga dobleha ang ilang pagantos. Sa bersikulo 7, sakita og pantusa siya, tumbas sa himaya og kaharuhay nga gipahimuslan niya, kay nagsigi sa ingon sa iyang kaugalingon, ania, naglingkod ako nga usa ka rayna, dili ako byuda, dili gayud ako makatilaw og kaguol. So makita nimo ang attitude sa mga tao dinhi nining panahon na nga nagpuyo niining maong syudad. No, ningon gud sila nga tungod sa ilang kataas sa garbo, ningon sila nga dili sila makatagamtang og kaning katalagman sa kinabuhi, mga problema. Walay makapildi kanila nganuman kay ilang nakita sa ilang pananaw nga ang ilang gisaligan nga mao si Antikristo. Ningon sila nga walay makapildi kaniya. Gani makita gyud nimo dinhi nga niingon sila nga walay mahitabo namo, dili tinuod ang giingon sa Ginoo nga sila mapukan. Kung imong tan-awon ang unang syudad sa Babylonia nga giharian ni Nebukadnezar, imong makita didto sa historical records nga ang iyang pader perting taasa. Gani sa ibabaw sa pader tungod sa kalapad niini, aduna pay mga karawahe nga pwedeng moagi. Unya, ila pagyong gi-divert ang suba, no, sa Euphrates, ilang gipalibot dito sa syudad. So mao na nga nagtuog yun sila nga wala gyoy army, wala gyoy puwersa ni atong panahon na nga makasulod sa syudad sa Babylon. Apan igsuon mabasa nimo sa history, bisan pa sa libro ni Daniel, nga didto ra di ay niagi sa drainage sa ilawom sa syudad
ang mga Persians. O nakahibalo mo, no? Sa pagtulog na sa hari niadtong panahon na, wala na siya kamatang. Ano man, tungod kay niadtong gabion na, nasulod na ang tibok siyudad sa Babylonia o unsay gihimo sa mga gwardya, nagpadayon ng gihapon sa pag-inom, sa pagkatulog, tungod kay wala lagi sila magtuo nga aduna pay tao, mao mga tao nga makasulod sa siyudad tungod sa kalig-on sa ilang depensa. So manaigsoon, manang dili na ta matingala nga kining siyudad nga napili ng Antikristo nga maoy himuon niya nga headquarters. Nga ang tanang mga tao nagtuo didto nga wala gyud katalagman nga moabot kanila. Daghan ang mga writer nga mi-attempt, no? Misulay sila pag-identify sa siyudad. Kani karon sa atong panahon, makadungog ka og mga magwawali nga moingon nga ang Estados Unidos mao ang Babylonia. May nusabang ubang magwawali nga ang Babylonia mao ang Vatican. O ang uban moingon nga ang Jerusalem nga naa sa Israel. So kung imo lang tanaw nig suon, ang description niini mao nga kini nga syudad maoy sentro sa tanang kadaotan sa pagsimba og mga Dios-Dios, no, sa sexual immorality, sa paggamit og droga, sa pag-inom og alak, sa pagsugal og sa tanang mga bisyo naa niining syudara. Gani dili po ta makabasol sa uban nga maingon nga kini sila nga syudad nga ilang gimension nga mao ang Babylonia tungod kay nakita man pud nila ang hulagway niini nga syudad. Apan igsuon atong ipadayon sa bersikulo 8. Nag-ingon din sa bersikulo 8 tungod niini moabot kaniya sa usa ka adlaw ang mga katalagman, sakit, kagulanan o gutom og sunugon siya kay gamhanan ng Ginoong Dios nga maoy nagsilot kaniya. So dinhi gipakita na daan ni Ginoong Hesus nga kini nga syudad masunog. No? Gani sa unahan makita nato nga guba kining syudad sa usa lamang ka oras. So ang uban miingon nga tungod kay nasunog man, posible nga kining syudad adunay duol nga bulkan unya ni buto. Pero ang uban miingon usab nga mao kini ang mahimo sa usa ka bomba nga nuklear. So wala na ta makahibalo igsoon. Apan ato lang hinumduman nga ang Sodom ang Gomora, no, gigisunog kini sa Ginoo kay nag-ulan man og kalayo og asupre. So pwede gihapon ang himuon sa Ginoo nianang panahon na. So nagiyon dinhi sa bersikulo 8 nga moabot ang tanang sakit kanila. Ingon pa bitaw sa uban nga kung ang usa ka bomba nga nuklear mo buto ni anang lugaraha, no, daghan ang mga tao nga magkasakit og kanser. Nganong kagulanan og kagutom tungod kay for example ang usa ka syudad nga sama kadako sa Manila or bisan pa kining Dumaguete, i-combine ang Bakong, Valencia ug ang Sibulan. Kung maygo kini sa kabomba nga nuclear igsuon, mawala gyud kini sa mapa sa Pilipinas. So ang ato puro lang ni pagpangagpas, pero kung imong tanaw ni igsuon nga kini nga syudad gisunog sa Dios. Pero ako mong pahinumduman igsuon nga sa atong pagpadayon unya bisan pa sa kapitulo 19, no, kapitulo 20 ug 21 mabasa nato didto nga ang katapusang silot sa Ginoo nga magantos ang kalag sa tao hangtod sa hangtod mao ang linaw nga kalayo nga gitawag nato og impyerno. So kining pagkasunog nining Babylonia nga gidescribe din nining nga bersikulo kumpara sa impyerno, mas init pa gyud ang impyerno igsoon. Atong ipadayon. So sa dihang nahitabo na ni sa bersikulo 9 hangtod sa 10, mabasa nato dinhi nga ang tanang mga hari, ang tanang mga negosyante naguol sila pag-ayo ngano man kay ang ilang gisaligan nga syudad, ang modelo nga syudad nga ilang gitan-aw nahanaw na. Bersikulo 9. Ang mga hari sa kalibutan nga nakighilawas og nakigambit sa iyang kaulag, maghilak og magminatay inig kakita nila sa aso sa pagkasunog niya. Magpaantaw lamang sila kay
nahadlok man sila sa iyang giantos, umingon sila, pagka makalilisang, pagkaalaot sa dako o gamhanang syudad sa Babylonia, nahiagom siya sa silot sa usa lamang ka oras. O di ba, igsoon makita nimo nga usa lamang ka oras kining dako kayo nga syudad nga gipanghinambog ni Antikristo sa tanang mga hari o mga leaders nining panahona nga misunod kaniya, ilang nakita nga nasunog kini ug nalisang sila pagayo. Ilang nakita nga nahanaw lamang sa usa ka oras ang ilang gituhuan nga lugar nga dili mabuntog, dili maguba hangtod sa hangtod. Igsoon usapod kini kapag pahinumdom nga si Pedro misulat siya sa gipakita kaniya sa Ginoo nga maabot ang panahon nga sunugon sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Ang tanang mga elemento malanay kini. So igsoon, kung atong tan-awon ang mga butang nga naa kanato, mga dagkong panimalay, bank account, mga sakyanan, mga yuta ug uban pa, hinumdumi igsoon nga kining mga butanga dili nimo kini madala sa dihang kwaon na ang imong hinulaman nga kinabuhi. Ayaw na paghulat nga mahisama ka o mahisama ni ining panghitabua nga dili nimo gamiton ang mga butang, ang mga resources nga gihatag kanimo sa Ginoo. So mana nga magpasalamat gayud kita kay dili kita maapil nining pagsilot. Pero ang akong challenge kaninyo igsoon, giunsa man ninyo paggamit ang inyong panahon, ang inyong kinabuhi, ang inyong kusog, ang mga kabtangan, ang kwarta ug uban pa nga mga resources nga gihatag kaninyo sa Ginoo. Hinumdumi kanang tanan, dili nato madala, ato nang ibilin dinhi, og moabot ng panahon, kining tanan masunog. Dinhita sa versikulo 11 hangtod sa 17. Ato makita dinhi unsa ang gibati sa tanang mga negosyante. Versikulo 11, nagiyon dinhi, maghilak og magbangutan usab tungod kaniya ang mga negosyante sa kalibutan, kay wala na may mamalit sa ilang mga baligya. Nangamatay, nagutanan ng mga tao. Versikulo 12, dili na mahalin ang ilang mga bulawan, plata, mahalong bato, perlas, panaptong lino, panapton nga bulok tapol, mga sida o mga panaptong hayag nga pula, tanang matang sa talarsaong kahoy o tanang butang nga hinimo gikan sa tango sa elepante og mahalong mga kahoy, bronse, puthaw, marmol, kaningag, lamas, insenso, mira, bino, lana, harina, trigo, mga baka, karnero, kabayo ug karwahe, ulipon og bisan gani kinabuhi sa tao. Moingon kaniya ang mga negosyante, ang tanang butang nga gitinguha mong mabatonan, ingon man ang mga bahanti ug ang mga gilak niini nangahanaw na og dili mo nagayod sila hikaplagan pag-usab. Magpaantaw lamang ang mga negosyante nga nangadto tungod sa negosyo nila sa maong syudad, kay nahadlok man sila sa iyang mga pag-antos. Maghilak sila og magbangutan og moingon. Pagka makalilisang, pagkalaot sa dakong syudad nga naanad sa pagbistig mga lino, bulok tapol og hayag nga pula og pagdayan-dayan sa iyang lawas og mga bulawan, mga bililhong bato og mga perlas. Nahanaw kaniya ang tanan niyang bahandi sa usa ka oras lamang. So igsoon ang gi-describe din nga nakita ni Juan nga kini nga syudad naa ang tanang mga butang nga gipangandoy sa tao. Sa gitawag nga mga luxury goods, basic items, sa mga butang nga mga hinimo sa tao nga diha lang nimo mapalit, sa mga presyo nga baling mahala. Gani karon kumuadto ka sa syudad sama sa Dubai nga daghan ang bilyonaryo didto. Makakita ka nga adunay mga tao nga ilang gamit sulod sa panimalay puros gold. Gani adunay sakyanan didto nga hinimo sa gold ang iyang lawas. Gani aduna po'y mga hotel didto nga perting mahala nga ang ilang presyo murag kung sa atong kwarta pa tunga sa milyon ang matagabi.
So mana nga bisan sa atong panahon makita na nato nga aduna nay mga syudad nga ang mga butang mga ilang gisimba nga kita mismo moingon ta nga dili ta maka-afford nini. Apan igsuon sama sa nakita ni Juan nga ang mga negosyante naguol tungod kay ilang nakita nga ang ilang mga ginegosyo nga mga butang nahanaw na. Manay mahitabo igsuon sa tao nga kung ang iyang pundasyon, ang iyang gisaligan nga gitindugan, mao ang mga butang niining kalibutana. Ngano man, kaysa sa lamang kapag pamilok, pwede nang makuha kaniya. No? Aduna bitayo sa kataong nakahibalo siya nga hapit na siya mamatay. Iyang gikuha ang tanan niyang mga alahas sa iyahang bolt. Og nakahibalo man siya nga murag hapit na gyud mabugto ang iyang gininhawa. Kahibalo ba mo igsoon sa iyang gihimo? Iyan ning gihalugan, iyan ning gihalog, iyang halukan. Murag na namilit siya nga murag di na gyud niya madala. Di ba pagkaluoy sa mga tao nga maabot ang panahon nga ang tanan nilang gisaligan sa lamang kapag pamilok, mahanaw kini. Nagyon din sa 17 nga nahanaw kaniya ang tanang bahandi sa usa lamang ka oras. So posible nga adunay may buto nga bomba nga nuklear o adunay meteor nga nahulog gikan sa langit. So wa na gyud ta makahibalo igsoon apan usa ni ka-warning na mao kini ang mahitabo ni andong syudara. So dinhita sa verses 17b, no, ang ikaduhang bahin sa verse 17 hangtod sa 19. So kadto usang mga nanag-iyag mga barko, kadtong mga nagtrabaho sa mga barko. So nagyon din sa 18, pagkakita nila sa aso sa iyang pagkasunog, misinggit sila. Wala nagayoy syudad nga sama ni anang dakong syudad. O gibutangan nila yuta ang ilang ulo ug mihilak sila nga nagingon. Pagka makalilisang pagkaalaot sa dakong syudad. Tungod sa iyang bahandi, nangadato ang mga tag-iya sa mga barko nga nagbiyahian sa kadagatan, apan nahanaw kaniyang tanan sa usa lamang ka oras. So kadtong mga nagtrabaho sa barko, daghana bagay tay seaman dinhi sa Pilipinas, no, perting daghana ang mga nanagiyag mga dagkong barko nga mao man gid ni ang pinaka pamaagi nga mag-transport ka og daghan kaayong mga ibaligya nga barato ra ang cost pinaagi man gyud sa dagko kayong mga barko. So manang makaingon gyud ta nga kining syudara daplin og dagat tungod kay aduna gyud kini dako nga pantalan. So unsa may nahitabo? So ang mga kapitan sa barko, ang mga tagiya, ningon sila nga wala na kapuslanan ng ilang negosyo, nga naman wala naman sila madalhan sa ilang mga karga. So makita nimo igsuon nga ang nakita din ni Juan mao ang pagkaguba sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. Nga nagtuo sila nga dili kini mahitabo tungod kay gikontrola na ni Antikristo ang tibuok kalibutan. Pero dinhi gipakita sa Ginoo nga He is still in control of every situation. So manaigsoon, kung ang atong gisaligan mao ang mga butang nining kalibutan o kung kuhaon na kini sa Ginoo, diha nimo makita kung unsa ang nasa imong kasing-kasing. Apan kita nga mga nagsunod sa Ginoo, nakahibalo kita nga ang tinuod nga bahandi mao ang atong relasyon sa Ginoo tungod kay dili ta magpundo nining kalibutan kundi giandam na ni Ginoong Hesus ang iyang pinuy-anan nga mao sa mga atong pinuy-anan nga mao ang langit. So dinhi nata sa bersikulo 20 nagyon dinhi paglipay o langit kay nalaglag na siya paglipay kamo katawhan sa Dios mga apostoles ug mga propeta kay gisulutan na siya sa Dios tungod sa iyang gibuhat kaninyo. So dinhi makita nato igsuon nga gi-highlight gyud sa Ginoo nga mibalos na siya, gibalusan niya kini nga syudad tungod sa ilang pagpanglutos, pagpamatay sa mga propeta ug sa iyang katawhan. Sa bersikulo 21 narigon dinhi unya usa ka gamhanang anghel ang mipunoy og bato
Nasama kadako sa dakong galingan o gitambog kini ngadto sa dagat ug mingon. Sama niini ka makalilisa ang pagkapukan sa dakong siyudad sa Babylonia ug dili na gayud siya makita pag-usab. So dinhi gihatagan og hulagway suhan sa kaanghel nga ang pagkawala sa siyudad sa kalit kaayo sama sa kabato nga maunod sa dagat ug dili na makita. So unsa na may mahitabo nining panahon na tungod sa paghusga sa Dios sa 22 ug 23 mabasa nato dinhi. Dili na gayud madungog pag-usab diha kanimo ang mga huni sa mga alpa ug sa mga musikero nga hanas sa mga plauta ug trompeta. Dili na gyud hikaplagan diha kanimo ang mga manggagama sa bisan unsa ug dili na gayud mabati pag-usab diha kanimo ang tingog sa galingan. Dili na gayud makita diha kanimo ang hayag sa suga ug mabati pa diha kanimo ang tingog sa pamanhunon ug sa pagpangasawunon. Ang imong mga negosyante may labing gamhanan sa tibuok kalibutan o gilimbungan mo pinaagi sa mga salamangka ang katawhan sa kalibutan. So unsa may giingon dinhi sa 22 ug 23 nga wala nay kalingawan, wala nay kaslon, wala nay ikasal, wala na ang mga dagko kayong parte nga mao'y kasagari himuon sa mga dagkong syudad. Mingaw na kaayo, wala nay mga tao. Sa 24, dinhi gisulutan ang Babylonia tungod kay nakaplagan man diha sa mong syudad ang dugo sa mga propeta ug sa katawhan sa Dios. Ingon man ang tanang gipamatay dinhi sa kalibutan. So dinhi makita nato nga nganong gihusgahan ang Babylonia nga mao'y gihimong headquarters ni Antikristo tungod kay ang ilang dako kayong sala mao ang pagpamatay sa katawhan sa Dios ug bisan pa sa tanang katawhan. Hinumdumi igsoon nga dili basta-basta nga ang Ginoo dili model ni ining sala. Ngano man tungod kay siya may naghimo sa tao. Gani ato namang mabasa sa karang tugon nga kung unsay imong giutang, kung kinabuhi ang imong utangon, kinabuhi sa bang imong ibayad. So mga igsoon, bisan sa atong pagtapos sa tuon sa Kapitulo 18, ako lang usbon nga kining Kapitulo 17 ug 18, mao kini ang hulagway sa paghusga sa kasyudad nga gitawag og Babylonia, ang sentro sa pagkadautan sa tao, sa pagsimba og mga Diyos-Diyos, sa tanang mga kahilayan, sa pag-angkon sa mga tanang butang, o bisan pa ang ekonomikanhong aktibidades, economic activity, kining tanan gitapos na sa Ginoo, o kani mahitabo sa katapusang bahin sa 7 ka tuig nga tumang kalisod. O gunya, sa aton niyang pagbalik igsoon sa Kapitulo 19, pwede na ninyong basahon pag-una. Ang ako lang yung pagdasig igsoon, na kining atong gitun-an karon, dili na kini mahitabo. No, dili kini mahitabo sa dugay, kundi hapit na kini mahitabo igsoon. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa panahon nga imong gihatag kanamo, nga bisan pa sa 45 minutos nga among pagtuon sa imong pulong, sa among pag-awit o pagdaig o pagpasalamat kanimo. Nagampo ako na ang tanang mga butang among nadungog nga ilang nakatunan bisan sa pagbasa sa imong pulong sa Kapitulo 18. Nga kini himuon nimo nga example o himuon kini nimo nga lesson kanamong tanan nga mopadayon gyud kami sa pagbarog sa among pagtuo diha kanimo. Bisan pa sa kalisod sa tibuok kalibutan, bisan nagatubang kami padayon sa hulga sa virus. Napiktuhan ang tanang mga area sa among panginabuhi. Apan nagpasalamat kami, Lord, tungod kay dili kami nimo biyaan, dili kami nimo pasagdan. Imong ipakita sa tibuok kalibutan nga ikaw maoy moamuma sa tanan nimong mga kanakan. Salamat sa imong presensya karong adlaw ug kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong adlaw sa tanan. God bless you all.